May hapon kanyang tanan sa Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao, mga igsoon, nanasay bagong mga palakaw sa China para pagbulabog sa mga kaisipan, sa mga katawhan, busa, mga igsoon, kanang bago na nilang palakaw na po nga mga kasunduan kuno dili gid kana katuhuan nga ang atong presidente magbuhat og kasunduan. Ginagawa lang sa China para pagbulabog sa mga kaisipan, sa mga katawhan sa Pilipinas. Busa mga igsoon, ayaw kamo pagtuo ni ana kay kana masama ng pagbuhat sa mga dako sa China, sa ilang presidente. Busa mga igsoon, mangita kitag paagi nga masanta usab ang mga ginagawa sa mga ilang leader sa China, ang mao ang ilang presidente. Magbuhat pod kita nga masuportahan nato ang atong presidente. Busa mga igsoon, ayaw kamo pagtuo kay kana magpatuloy sila sa masama. Muabot ra ang adlaw nga gabaan pagyapon sila, di na maabtan og bulan ug tuig ang gibuhat sa China. Timan ini mga igsoon.